Paghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maigsuon kinsa ba kanato ang walay sala? Kinsa man kanato ang makaingon nga hingpit na siya. Nining ikalima nga Domingo sa Kwaresma, mangayo kita sa grasya nga magmahinulsolon sa atong mga sala. Ug makapasaylo sa mga nakasala kanato ingon nga kita gipasaylo sa atong Ginoo. Ug musangpit usab kita sa sulugoon sa Dios, Teofilo kamomot, nga unta kita makabaton sa grasya sa pagkamapaubsanon sama kaniya. Giawag ko karon kamo sa paglitok nining pipila ka pulong sa pagampo alang sa iyang kanonisasyon. Pagampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Diyos, Obispo Teofilo kamomot. Makagagahom og kanunay nga buhing Diyos. Ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo kamomot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Makanunayon sa pagampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungkanan sa mga alta. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ug uban sa atong mga tagsa-tagsa kakatuyuan ato sab ihalad kining mosunod nga mga pangamuyo.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang paniusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nausab kani. Katapusang Domingo sa Kwaresma. Katapusang panaw pamalandong. Katapusan natong hunat. Dayan mosulod na kita sa labing balaan nga Semana Santa. Uban sa panawagan sa Dios gikan sa pagsugod sa unang Domingo sa Kwaresma, paghinulsol sa atong mga sala, o paghatag pagsanong sa pagtawag sa Dios nga maluluyon, mapinasayloon o mahigugmaon. Mudangop kita kaniya og mangayo sa iyang gugma og kaluoy. Nagakumpisal ako sa Dios ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa ngayang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang amoy kang Santa Maria kanang ulay sa tarang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon. Sino nga atong Dios? Kaluyan unta kita sa Dios nga maggahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoong Dios namo nga sa imong panabang magkugyon ta kami paglakaw. Diyan nang gugma nga makapasibot sa imong anak sa pagtugan sa iyang kaugalingon tungod sa imong gugma sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo, nga maoy naghimugdalan diha sa dagat, ug agianan diha sa lawom nga katubigan, nga maoy naglaglag sa karwahe, sa kabayo, ug sa mga sundalo. Mga pukan sila, ug dili na makatindog. Gipalong sila sama sa pabilo. Apan ang Ginoo miingon, ayaw na hinumdumi ang nangagi, ni mamalandong kamo sa mga butang sa karaang panahon. Karon, magbuhat ako og bag-ong butang. Karon dayon, mutungha kini,
ug makita ninyo. Maghimo akog dalan didto sa kamingawan, ug mga suba didto sa disyerto. Pasidunggan ako sa ihalas nga mga mananap, mga lobo ug mga abistros. Kay padagaydayon ko ang tubig didto sa kamingawan, ug mga suba didto sa disyerto. Aron imnon sa pinili kong katawhan, ang katawhan nga akong giumol alang sa akong kaugalingon, aron daygon nila ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato. Napuno kita sa kalipay. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato. Napuno kita sa kalipay. Sa pagbalik sa Ginoo sa mga bihag sa Sion, naisama kita sa mga tao nga nagdamgo. Unya nga atong baba na puno sa hudyaka, ug ang atong dila sa kasadya. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato. Napuno kita sa kalipay. Unya mingon sila diha sa kanasuran. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanila. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato. Ug nalipay gayud kita. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato. Napuno kita sa kalipay. Iuli ang among kapalaran, O Ginoo. Ingon sa masulog nga mga sapa, diha sa kamingawan sa kasadpan. Sila nga nagpugas nga naghilang, mangani nga managsadya. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato. Napuno kita sa kalipay. Bisan manggula sila nga magdangoy-ngoy,
managdala sa binhi aron ipugas. Mamalik sila nga managsadya, magdala sa ilang ginala. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos. Mga igsuon, giisip ko na ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo bahin ni Kristo Jesus nga akong Ginoo nga labaw pa kaayo kabililhon. Tungod kaniya gisalikway ko ang tanan ug giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo ug mahiusa kaniya sa hingpit. Wala na ako magbaton sa pagkamatarong nga gipasikad sa pagtuman sa balaod, kundili sa pagkamatarong na dawat ko pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Pagkamatarong nga gikan sa Dios ug gipasikad sa pagtuo. Ang tinguha ko lamang mao nga maila ko si Kristo ug masinati ko ang gahom sa iyang pagkabanhaw. Ingon man nga makaambit ako sa iyang mga pag-antos ug nga mamatay ako sama sa iyang pagkamatay uban sa paglaom nga ako banhawon. Wala ako magpasabot nga nakabuot ko na kini o nahingpit na ako. Nagpadayon ako pagpaningkamot sa pagkabuot ni ini. Kay ako, iya naman ni Kristo Jesus. Hinuon mga igsuon, wala gayud ako maghuna-huna nga nakabuot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko, mao ang pagkahikalimot sa nangagi ug ang pagpaningkamot kutob sa mahimo ko aron makaabot sa dag-anan. Busa, nagdagan ako diritso gayud sa dag-anan, aron maangkon ko ang ganti nga mao ang pagkatinawag sa Dios, pinaagi kang Kristo Jesus, ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausab kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ni Kao, Ginoo. Unya ang tanan na mauli, apan miadto sa Jesus sa bungtod sa Olibo. Sayo sa pagabuntag, ug mibalik siya sa templo. Miarirong kaniya ang mga tao, milingkod siya og nanudlo kanila. Ang magtutulo sa balaod, ug ang Pariseo,
nagdalag usa ka babae nga sakpan nga nanapaw. Og siya gipaatubang nila sa tanan. Miingon sila kang Jesus, magtutudlo, kining babayhan ay sakpan nga nanapaw. Sa atong balaod nagsugo si Moses nga ang magbuhat sa ingon, kinahanglan batuon kay siya hangtod mamatay. Karon unsa may imong ikasulti? Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya og sa ingon, do na sila'y ikasumbong batok kaniya. Apan mitikubo si Jesus, misulat sa yuta, ginamit iyang tudlo, ug samtang nagbarog sila dito nga nangutana, mituyhad si Jesus ug mingon kanila, bisag kinsa kaninyo ang walay sala, mo'y unang mubato kaniya. Unya mitikubo siya pag-usab bisulat sa yuta. Sa pagkadung nila sa gisulti ni Jesus, nagihay silag pamahawa, unang mga tigulang. Nabilin si Jesus ug ang mga babae nga nagbarog hapon didto. Si Jesus mituyhad ug mingon kaniya, babae, hain naman sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Siya mitubag, wala nyor. Kung mao ka na, si Jesus niyon kaniya, dili usab ako musilot kanimo. Lakaw na, ug ayaw na pagpakasala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Alang sa atong mga kaigsuonan sa kahanginan, labi na gyud ang atong mga igsuon nga masakiton, nga maglisod pag ato sa simbahan. Mayong Domingo, nga adlaw sa Ginoo, kaniyong tanan. Usa sa mga professor nako sa Roma, sa diyang nagtungha ko on Christian leadership, itong 2019, di palang dugay. Nakurat ko kay usa ka Pentecostal pastor. Ug gani siyang pangulo sa mga Pentecostal churches sa United States of America nga gitagaan ni Pope Francis og permiso aron mutudlo kanamong mga leaders, charismatic leaders around the world. Ang nakapatingkag sa akong dunggan katong miingon siya, ang diferensya ninyong mga Katoliko nga pari ug kanamong Pentecostal nga mga pastor, kasagaran kaniyo mingon, unsa may nakapatandog kaninyo sa Ebanghelyo. Pero kami mga Pentecostal, foremost and above all, this is how we respond to the reading. Unsa may gisulti kanato ni Jesus, sumala sa inyong nadunggan. What is Jesus telling us today from the gospel? Di ba pagkanindo to, mura kong nagmatatuod, no? Unsa may nadunggan nato nga gisulti ni Kristo sa Ebanghelyo. Klaro og makakonsensya ang iyang gisulti. Sa dihang mingon siya, kinsa kaninyo ang way sala, may unang mubato nining babayhana nga nasakpan nga nanapaw. Ako balikon, di ba mingon siya, kinsa kaninyo ang way sala, may unang mubato nining babayhana. Og tuod man, pagkadungog sa mga tao, nga gihukman nila katong babae, nagtagsa-tagsa sila og labay, gibuhian ang bato og naghinay-hinay panlakaw. Nganuman kay nakonsensya sila sa gisulti ni Kristo nga kinsa kaninyo ang walay sala, mo'y unang mubato kaniya. So karong Domingguha,
Nadungog nato si Kristo sa maog gihapong mga pulong. Unsa may inyong gibati nga kita gikonsensya sa atong Ginoong Hesukristo. Kumutan-aw mo sa mga social media, TikTok, YouTube, o uban pa, o Twitter, imong makita kung giunsa pagdaot, kung giunsa pagbato, kung giunsa pagguba ang integridad sa matag kandidato. Makaingon kita nga, pagkalisod ay ning moabot na ang eleksyon, no? Kay matag usa, muhatag o gitawag nato mga lakbit saysay arong gubon ang iyang kontra. Muhatag og mga gitawag natong mga revelation arong kining tawhana madaot. Kung maminaw pa lang kunta kining mga kandidato sa mensahe ni Kristo karong Domingguha nga kinsa kaninyo ang way sala, mo'y unang mubato dining babayhana. Sa lakton nga pagkasulti, kung sila maghinuklog makadiyot, maghinuktok makadiyot og mamalandong, angay ba sila nga muguba sa integridad sa ilang mga kontrapartido? Kumutudlo kag usa sa usa ka tawo, kung imong ipunting ang imong tudlo sa usa ka tawo, tudlo ka mga tudlo ang nagpunting kanimo. Nga sa ato pa, usa ka manaway, usa ka muhusga sa imong sikataw, pangutana usa imong kagalingon, kinsa ka, unsa imong nahimo, unsa imong nahimo makalabaw sa imong gihukman ug sa imong gidaot. Sa kultura sa mga Pilipino, mo ginakasagaran ang mahitabo. Labi na kanang gitawag nato sa idiomatic expression nga crab mentality. Ang tao nga gustong muusbaw, atong birahon ngani sa ubos ug atong dauton. Pero kung ato pod tan-awon ang mga pagbasa karon, balik kang Kristo. Dili po usahay ta makamahay sa mga taong moingon, is God unfair? So makiangayon ba gyud ang Ginoo? For example, sakto ba yatong mga tao nga ilang gihukman kaning babae nakasala og adultery? Sakto ba sila nga ilang gisubay ang balaod ni Moses? Kung imo ginatan-aon. Pero imong nakita diha kang Kristo, unsa ang hulagway sa Dios samahan ug unsa ang kasing-kasing samahan. Mao na ang pangutana kasagaran, is God unfair? Sa dihang iyang gidayeg ang publikano vis-a-vis sa usa ka Pariseo sulod sa templo nga ming siya kining publikano, ang iyang pag-ampo mas gidungog sa Dios Amahan kumparar nining Pariseo nga nanghambog sa iyang mga nakabot sa kinabuhi. Makaingon ta, is God unfair? Pag-ingon niya, miani ako ang pagtawag sa makasasala, dili sa mga matarong. Mo bitaw shocking kaayo katong kriminal sa kiliran sa iyang krus. Nga giing na niya, igora gani mihonghong, Ginoo, hinumdumi ko kung tuwa na ka sa paraiso. Limang ka sa gisulti ni Kristo, dili ka mag-ambak-ambak sa kalipay pag-inya, karon dayon, dadunta ka sa paraiso. Wa siya mingon, pag hinulsul usa sa imong sala, basuli usa na buhat, kundi karon dayon, dadunta ka sa paraiso. Mao tingali ang uban makaingon, unfair man Ginoo sa iyang gibuhat, dili. Kay nganuman, kay ang atong Ginoo alang sa inyong kasayuran is a God of today, is a God of this moment. He is not God of the past. Mao bitaw sa unang pagbasa, di ba miingon?
nga ang mga nanglabay nga mga panahon o katuigan, kalimtan sa Ginoo. Ang iyang tan-awon ang karon, ang imong pagdangop kaniya diha sa kasing-kasing nga mahinulsulon. Mao na ang Ginoo is a God of today, not even a God of tomorrow, di ba? Mao na usahay makaingtang affair kay kaniadto siya kuan man na siya kay kita ra bang mga Pilipino mura tag buak nga plaka ba. Mao bitaw di ta ma-reconcile, magsigil tag balik-balik sa nangagi. But our God is a God of today. Kung naghinulsol ko sa imong sala karon, kadako sa kasing-kasing sa Dios sa pagdawat kanimo bisan pag-unsa kadako sa imong sala. Di ba mo man ang pulo ni Pope Francis, way dako nga sala atubangan sa Ginoo kung mangayo kag pasaylo. Og labi pagyud matud pa niya, kining atong Ginoo dili gyud kapuyon pagpasaylo sa atong mga sala. Kitang mga tao ang lisod maoy angay basulon kay tapulanta nga muduol sa Dios ug mangayog pasaylo sa atong mga sala. Mao bitaw kami mga pare, maproblema mig during Semana Santa, kay ngano man, kining mga tao gitang 5 ka semana sa Kwaresma, pagpakumpisal, unya tuwa na mangumpisal sa Biyernes Santo. Nga proud pagid nga mingon, Padre, wagi Biyernes Santo, nga di ko makumpisal. Anong karon naman ka mo kumpisal? Nga 5 man ka semana ang gihatag, mo na magkapuliki ang mga pare sa kadaghang mangumpisal. Pero maunay nakanindot sa atong Ginoo, di ba? Mao bitaw sa pagtudo niya sa manamo, pasayloak kami sa among mga sala, ingon sa pagpasaylo nimo kanamo. Maunay watay katungod sa paghukom sa atong isig katao. Watay katungod pagtudlo sa apan sa atong isig katao. Ang Dios ray dunay katungod paghukom kaniya. Kaya ang atong Dios di lang Dios sa justice, kundi God is a God of charity, beyond measure ang iyang pagpasaylo. Tingali kamo makarelate mo sa gibati sa babaeng nasakpan nga nanapaw. I'm sure guilty. Pilaman kanato sa atong katilingban ang guilty pod sa atong nabuhat nga sala. But the most consoling kananagyod giingon ni Kristo sa babae, napasaylo na ang imong sala, lakaw sa kalinaw, ug ayaw na pagpakasala pag-usab. I think that is the most important marching order. Gipasaylo ta ka, apan ayaw na pagpakasala pag-usab. Mao bitaw gitawag natong amendment sa atong kinabuhi nga Ginoo, panalangini ako nga di nako makasala pag-usab. So why Ginoo nga dili malipay sa kasing-kasing nga maynulsulon, ug why Ginoo nga dili malipay sa usa ka tawo mapausanon nga mudangop kaniya nga buot makadangog ang imong sala na pasaylo na lakaw sa kalinaw ug ayaw na pagpakasala pag-usab. Amen. Manindog palihog. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug ang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, hisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay gilubong. Bikunsad sa maminatay, sa katulo ka adlaw na banhaw. Bisaka sa langit, galingkon sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika,
sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampog sa Dios aron kita kanunay anda mo pasaylo sa mga kasalanan, sa matag pangamuyo mo tubag kita. Pasayloa kami, Ginoo. Pasayloa kami, Ginoo. Nga ang mga kaubispuhan ug mga kaparian sa simbahan, maghatag untag dugang pagpasabot sa katawhan bahin sa kaimportante sa sakramento sa kumpisal. Magampo kita sa Ginoo. Pasayloa kami, Ginoo. Nga masabtan unta sa mga pangulo sa nasod, nga ang pagpatay sa mga kriminal, dili maoy saktong sulbad sa kriminalidad. Magampo kita sa Ginoo. Pasayloa kami, Ginoo. Nga kitang tanan, ilabi na ang mga kabatanunan, dili unta magpanuko sa pagdawat sa walay puas nga pasaylo, pinaagi sa sakramento sa kumpisal. Magampo kita sa Ginoo. Pasayloa kami, Ginoo. Ngalikayan unta sa mga kandidato sa umaabot nga eleksyon, ang paghaylo sa mga botante, ilabi na ang pagpalit sa ilang mga boto. Magampo kita sa Ginoo. Pasayloa kami, Ginoo. Nga ang atong pagtambong sa santos nga Eukaristiya, maghimo unta kanato nga mapasayloon ug maluluyon sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Pasayloa kami, Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot, ug Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline Family, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Pasayloa kami, Ginoo. Nga ang mga nangamatay, makabato na sa kapasayloan sa ilang mga sala, tungod sa walay sukod nga kaluoy sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Pasayloa kami, Ginoo. Magampo kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluluyon ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ayaw kami hukmil ng gitong amahan, og dili magukom sa uban. Tabangi may pagpinasayloay sa gusa dinhi, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Pagampo ko para santos nga haladawaton sa Diyos Amahan, magahom sa tanan. Matas Ginoong sakripisyo ikan siyang mga kamot, alang sab dagay ko maya sa ngalan, alang sab sa kapuslanan sa tubok niyang santos nga simbahan. O Diyos nga magagahom, dung ka kami ng imong mga lagad nga imong gibuhong sa pagtulunan sa Kristohanong pagtuo. Mahinuon sa mga sala, pinagi sa gahom ning sakripisyo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay magahom sa tanan. Angay matarong pasalamat kami kadimo kanunay sa tanang dapit. Pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Tungod kay matuod nga tao mihilak, ug tungod kay matuod nga Dios mibanaw kang Lazaro nga higala. Imong tungod sa gugma sa tao nangagak kami nga na sa bagong kinabuhi. Pinagi sa santos nga sakramisyo. Uban sa mga anghel kang anghel sa langit, nagasangya kami sa pagdaig sa way hunong nga pag-ila diha sa pag-ingon. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala mo Espiritu pagsantos sining mga gasa. Aron mahimo kanialang kana mga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag dinhi ngadto siyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samong paagi tapos ang panihapo mikuha sa kalis. Mipasalamat kani pag-usab, mihatag dinhi ngadto siyang mga tinunan ug miingon. Dawata kining Panginoong kamangutanan gikan ni ini, kay kini mang kali sa akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ulalang kaninog alang sa tanang mga tao. Arong mga sala mapasaylo, buhata kini arong paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Arong paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo mahanim pan sa kinabuhi,
ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan mo atubang ug moalagad kami. Himo kay mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit siya sa gugma ba ni Francisco nga among Papa, ni Jose nga among Obispo tanang mga pari. Hinumdumi sa bang among mga igsuon nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan. Himo kay makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria nga inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang esposo. Uban sa mga apostoles, og sa nakatuman kanunay sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amoy kang agdaygo, nagamay kang himayaon. Pinahagi ni Kristo yung mga anak. Pinagi kaniya, ban kaniya, diha kaniya. Gihatang nga na kani magahom nga mahan. Diha sa kaysa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita samahan sa mga pulong gitulog ka nato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami sa kanunay ug maylay sa nang kasamog samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo nga among manunubos. Ang gahom ug himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo ning ka sa mga apostoles. Ang kalinaw ibiling ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanaw nga mong mga sala ko ni pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuto na tayo kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanino. Mga igsuon sa kahanginan, ipakita natong panagsuunay, panagdait, panagdait.
tahanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin, Kordero sa Diyos na nakawagta sa mga sala sa kalibutan. Kaluoy kami, Agnus Dei qui tollis peccata mundi, nona nobis pace, nona nobis pace, nona nobis pace. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sala sa kalibutan. Bulang gidapit sa bangkete sa Ginoo. Angay mga lawat kanimo, apan palong lamang ang maayo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami maggahom nga Dios aron kanunay may lakip kami sa pagkaihap uban sa bahin sa mong lawat ug dugo nga among gikalawat pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa atong mga masakiton sa tagsa-tagsa nila kapanimalay, atong duyugi ko ninyo sa panghinaot nga ang grasya Dios manaa kanila. Langit na mga mahal, gidawat sa mga anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itulo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot unta nag-antos tungod sa sakit og balatian. Makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. O iyang kasakit mahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi gariban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsuon kita mapasalamaton sa nangulo sa atong santos nga Eucharistia karon si Reverend Father Ramon Ofredo. Ug sa atong sponsors karong Dominguha, sa Chaplain Service PRO 7 Choir, sa atong mga lectors ug technical crew, daghan kayong salamat. Ug alang ni atong gustong mohatag donasyon, palihog i-deposito lang kini sa Security Bank, ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181 00551 6001. Daghang salamat ug maayong adlaw nga Domingo sa tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manang sa kanimo. Manalangin ka ng Diyos magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, kong Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang.
Mga igsuon, bulhang adlaw kaninyong tanan. Ato na sabi padayon ang paghisgot-hisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa politika nga pinasikad sa tong Kristohanong pagtuo alang sa maabot nga eleksyon karong Mayo 9, 2022. Ug karon, ato na sabtubagon ang inyong mga pangutana aron kita malamdagan og magiyahan. Unsa man gyud ang burganan sa simbahan, tabahin ining vote buying o pagmaligya sa boto ba? Matod pa sa mga batid sa balaod sa atong nasod, ang vote buying ug bisan gani ang vote selling kalapasan ug pagyama-yama gayod sa atong batakang balaod. Sa atong simbahan, atong giisip ang pagpili sa mga kandidato o ang atong pagboto isip sagrado. Matod pa sa pagtulunan sa simbahan, politics is a gift of God. Ug kalakip niini ang atong pagsalmot pinaagi sa atong pagbutar. Nagpasabot kini mga igsuon nga kung kinsa kadtong mamalit o mobayad sa atong mga boto, walay respeto sa balaod sa atong gobyerno. Giyatak-yatakan ang pagkabalaan sa atong pagboto. Kita usab nga mga mutugot o mubaligya sa atong mga boto, daw gitugutan ra usab nato nga panamastamasan ang balaod sa gobyerno ug yama-yamaan ang pagkabalaan sa atong katungod sa pagboto. Busa, hinaot pa nga sa umaabot Mayo 9, 2022, dili unta nato itugot nga mapalit o mabaligya ang atong boto. Sanglit, ang boto nato sagrado. Ang boto ko ug ang boto mo kaugmaon nato. Walang sino man ang namamatay para sa sarili.